Ang kinaiya sa manluluwas sama ni Kristo gihulagway dinhi sa atong ebanghelyo karon nga gikan sad ni propeta Isaías, kay mao man ning mga propeta ang tigpaila kon kinsa ang moabot. Ang kinaiya gidi ay sa tinuod nga manluluwas dili makiglalis, dili makig-argumento. Ilingay mong tupad ing naman luluwas ka. Ing na ba? Kung ikaw asawa, gusto kang makaluwas sa inyong pamilya, naraba na dayo mga panultihon, gusto lang ginako, Father, masave among family. O gusto ka masave inyong family, ayaw pakiglalis, ayaw pakig-away. Mausad ang bana, gusto nimo masave inyong family, ayaw pakiglalis, ayaw pagsigig himog masaba nga mga pakigpulong, matod pa diri sa atong ebanghelyo. Gusto natong masave atong parokya, ayaw na laglalis, pasana na lang ng 70 million. O na, pag-ingon sa kaning mupuli nako, di lang ko mangilabot anak padriha, imo lang na. Aw di, wa na ilalis. Ngag mo ingon pa ko, ikay mupuli din him. Dadasan ning utang. Wala, ato lang ni pasanon. Nya kamusad kay sige man sad mong sunod nako, moingon sa ko ninyo, tabangi ko ninyo pasaan mga online parishioners o territorial parishioners. Unsa man sa inyong itubag? Awa na reklamo, pasan lang sad mog apil. Pasabot, palit lang sad mog slot. Kung gusto natong maluwas ang Pilipinas, kung gusto ni President Marcos o sa iyang mga kauban karon sa administrasyon, ma-legislative man o ma-judiciary, kung gusto nilang maluwas ang Pilipinas, hunungon tanan ning sigig lalis, siging away. Di ba? Mauna siya, una ginatong bantayan. So kana ding tao nga kusog makiglalis, sigig pakig-away, sigig datog og mga bati nga istorya ngadto siyang isig ka tao, dili na makaluwas, makatiwas na. Nga ikaduha, nga kinaiya sa manluluwas, magsigi ra gid siya hatag og kaayuhan ngadto sa uban. Muna si Kristo giplanuhan nga patyon sa mga buangon nga mga Pariseo, mga leaders atong panahona nga masinahon kaayo. Ilang giplanuhan nga patyon. Nilikay ra si Kristo pero nikuyog ang daghang mga tao, iya lang gyapong giayo sila sa ilang mga sakit. Kana ba ang tao nga manluluwas, magsige ra gid nagbuhat og maayo. Ug unsa may maayo, kanang makalipay sa lawas ug sa kalag. Parabitan ng mga manag-uyab, lipay kayo magkuyog. Nga magsigig tinukhangay. Unsa man na, tinuod na nga makaluwas. Labi nag ang babay battered sa iyang parents, nga mo text dayos uyab, nasakitan ko sa akong mga parents. And siya, I'm just here for you. Kuyog ta. Nga, tinukhangay din sila dito maayo. Aron malipay ko no. Ang sama na, tinuod na nga kaluwasan. Date din sila dito, motel-motel dayon, or hagonoyan dayon, or kabulihan, kasagingan. Ang sama na, tinuod na nga makaluwas. Physically, murag nakaluwas. Ang mga laki sad, animal ni ako mga parents, sigihan lang ko direk sulting, way ayo, take sang barkada, ngari, duwa ta computer, mag-enjoy ta, unwind ta, ngay kung magduwa, suyop ta, suyop sa dito, makaluwas na. Makaluwas, physically, for a temporary period of time. Pero ang kalag, kung dili gani maluwas, wa gyapon ay kapuslanan. Lawas o kalag,
muna ang hiling ni Kristo lawas og kalag. O giunsa man niya pagluwas ang kalag? Iyang gitudluan sa kamatuoran. Wa ra siya naghiling, pinaagis iyang gahom, kay Ginoo man siya, nanudlo siya sa kamatuoran, dili ng bakak. Karon na ay fake news nga daghan kayo sa kalibutan. Musulti ang usa ka vlogger, batok sa atong administrasyon, motubag sang administrasyon, fake news na. Nya inigsulti sa administrasyon nga fake news na, motubag sa mga vloggers, fake news ang iyang gisulti. Kinsa naman roy fake news ani? Unsaon pag-ila nga kamatuoran na? Sa man, kinahanglan magkuyog ang ebidensya ug ang pulong. Muna gitawag sad sa among kinabuhing mga pari nga walk the talk. Kana bang unsay imong gisulti mausay kamatuoran nga nahitabo, mo to'y ebidensya. Tawgo na nila karon og resibo. Unsa may resibo nga naay 5,500 flood control. Nga inig bagyo, wa na'y flood. Niya karon kay manglutaw man tas tubig. Sa ato pa, dili to tinuod nga naay 5,500. Unya kay gibudgetan man kunutog 500 billion pesos. Wa na, napalid sa baha ang 500 billion. Nana. Ipakita ba resibo? Fake news na. Kanang police report sa LA, fake news na. Hay man di ang report nga dili fake news. Gitampered na sa mga sa tinga nato niya, gitampered na sa mga propagandista, mga sa panang-uban. Hay man di itong dili tampered, ipakita. Kay atong iadto ngadto sa LA police station, dadto na didto, unya ipakita, hay may tinuod ani kaning giingon nga dili tampered o kaning tampered. Hay man gitinuod ani biokba kuno nang inyo dihang kuan be record. Musugot man na sila didto kay ngano man ang ilang ang credibility so nang kay LA police station mo imong i-accuse nga gitampered. Nya ipangkihan ng mga nagtampered. Si Kristo, pag ingon niya, ako ang Ginoo, giubanan dayon sa buhat nga pangginoo. Muna ningos Kristo, kung di mo mutuo sa akong gisulti, tuuhin ninyo ako mga buhat. Kaya nga ako mga buhat nagsaksi kung kinsa ko. Mauna ang mga Israelita, human sa 430 years nga didto sila sa Ehipto, gitagaan silang kagawasan. Og nisunod sila sa Ginoo, og ang Ginoo nagdahan nila. Muna makaingon kita, chosen people ba ni ang mga Israelita? Maingon kita, yes. Nga naman, ang pulong sa mga propeta, nag-ingon sila ang piniling katawhan sa Dios. O kung sa may ebidensya, nang lakaw sila, baktas sa disyerto, niabot silang 40 ka tuig nga nagbakta sa disyerto. Pila ka tao ang nagbakta sa disyerto nga wa mananom, way pagkaon, way mainom, pero nabuhi for 40 years. Pila ka buok? Bana-banaan ninyo. Matod pas unang pagbasa, ang nilakaw, giihapra ang mga lalaki, 600,000 people. Way labot pag-ihap ang mga bata o ang mga babay. Unya kung natong idugang, 10 minos, ang anak-anak mga Israelita, 10 yung minos, 5 kabuok. Kay padaghanay mo na sila. Si Jacob gani, 12 kabuok. Padaghanay mo na kay maubitang nahadlok ang mga Ehiptohanon kay nidaghan og maayo ang mga Israelita. So i-times nimo ang 605. 600,000 times 5. Pila na na? 3 million. Nya, punaan pagid nimo og laing 600,000 kay ila ding asawa. 3,600,000. Nya doon naman kuno nanguyog nga dakong panon sa laing mga tao. Ibutang na sa nato, i-times na sa nato 1.
O di 4.2 na milyon. Nya kuyog ang tanan nila mga kahayupan. Gisayunan nga na. Nya magbaktas kag 40 ka tuig nga wa mo mananom, kinsa may moatiman ninyo? Nya nilabang pagid sila adtong dagat. Kinsa may moatiman ninyo way Ginoo? Mao nay ebidensya. So dili ra pulong sa mga propeta gipruibahan sa gipakitang buhat sa Ginoo. Ug ang buhat sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nga gihisgutan, hustisya. Dili siya muhunong hangtod mapatunhay ang hustisya. And what is justice? Sa Ginoo mga igsoon, kanang mawa ning sala. Ang sala ba? Gilinga imong tupad ina naapay sala sa inyo. Sa inyong balay ba naapay sala? Wa man mo manglingi. Og naa gani sala, pasabot do na pa kay angay buhaton para mapatunhay ang hustisya. Kay kanang sala mo ginay inhustisya. Og ari na sa atong panggobyerno gitawag na siya og illegal or crime. Pero diri sa atong morality gitawag na sin or to go against the will of God. Kanang pagpa-colors buhok, hustisya na, inhustisya. Kamo na lay hukom ana. Kis-kis kilay, usam na, hustisya, inhustisya. Huy. Kanang magpa-change kag gender, nagikas laki, butangan mo genital organs babae. Nya babae sad, himuan sa laki. Hustisya na, inhustisya. May malagi mo mutubag. Kanang magsika gamit ang mga pills, mga kondom, magpalaygit ka, magpabasiktomi, hustisya na, inhustisya. Kanang mangural kas agianan sa imong silingan na huot na kay ila agianan, di nimo paagion, hustisya na, inhustisya. Kanang parkingan nimo ang daan, kanang public road or subdivision road ninyo, inyong parkingan nga ang two-way mahimo na lang one way. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Kana, i-check na nato. Kanang bana nga magsigig tan-aw sa silingan nga mubo kay short, hustisya na, inhustisya. Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, yang mukablit ang bana, iwakli dayon. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Kana, i-check na ninyo. Kanang mga anak nga magsigig duwaan ng computer, way hunong-hunong, wanay tabang-tabang, sa trabaho os balay, dagko ra ba kay kaon, inikaon. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Ala, ipang-check na nato. Kanang pari nga magsigig baligyag slat, unsa man na, hustisya, inhustisya. Para ibayad sa utang nga 70 milyon o ipatukod og mga balay, hustisya na, inhustisya. Kana sa mga parishioners nga di gyud mo palit og slat, magpakabungo lang, unsa man na, hustisya, inhustisya. I-check na oy. Mo na atong kuan, nya unsa may bunga kung ma-practice ang hustisya, naa dayoy kalipay, kalinaw og kauswagan. Kanang kalipay, kalinaw og kauswagan bunga na sa hustisya nga Diosnon, dili hustisya ra nga kalibutanon. Wa gani ng kalinaw, kalipay o kauswagan isip nasod, way Ginoo diha. Muna ang mga Israelita, nakaabot yun sa yuta ng ilang adtuan kay nagkuyog sila sa Ginoo. O ang ilang leader mao si Moises. Muna ako, mobalhin man ko nga tos Compostela, magbaon aning 70 milyon, mailhan raon niya ninyo kung naatay Ginoo, kay mahuman man ginigbayad. Mailhan sa na kamo mga nagsigig paminaw nako nga nagsunod gimos Ginoo kay mo palit man gimog slat. Di ba? Na gusto na sad mog update. Sige, ako bong i-update ha. Hinay kay ngirog basin pag mukusog ni rong adlaw. Ang atong grace, ang atong halin 8,287 na kaslats, na apay 691,713 kaslats, 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,000,
38 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang atong CTU katong atong itukod og mga balay, remaining houses, mga 12 ka houses, 5,546 na ang atong halin o naapay 1,454 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nya doon na sa 61 slot challenge nga tag 6,131 na ka slots o ka-challenges ang atong nadawat. Pakpakan na to ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa hinay-hinay na to ani, mahurot kini siya. Nga unsaon pagpadalangan para mopalit mog slot, mangutana man mog unsaon pagpalit og slot, kuan lang. Kaning atong tanawa lang ning atong official information. Ipadaan ning atong bank accounts, or aning atong GCash accounts, pero sa pagkakaroon puno ng akong GCash, di na masudlan, or ipadalangan through our kaning mga ngan din official contact persons, pinaagi kwarta padala niya amo nang i-record o i-claim. Mga igsuon, dili sayon ang pag-atubang og mga problema, labi na gyud ang pagtabang sa mga kabus natong kaigsuonan ug ang pagpalambo sa parokya. Kining atong nahitabo dinhi sa atong parokya, ebidensya sad ni, resibo ni sa atong paghigugmaay for the past 6 years. From August 2019 hangtod karong August 2025. Salamat ninyo mga parishioners nako, online o territorial parishioners, kay dako kay tag nahimong ebidensya. Muhimo lang niya kog comprehensive report unya sa tingalis mga last Sunday. Ako pang gibalay-balay ang akong i-report ninyo para kamo mga online parishioners throughout the world makakita pod mo sa atong nahimo for 6 years. Karon mobalhin ko sa Compostela kung makaabot pa ko dito. Kung saban, makuyog pa muna ko, dili. Ang mga Israelita nagkuyog-kuyog for 40 years. Karon 6 years pa ta. Ato paningpunan ha. Kamo dinhing tagaliluan, mahimo na muna kong online parishioners. So good karong August 5. Unya, ang mga taga-Compostela, muna say akong territorial parishioners. Pero ang kinabag-an natong mga parishioners online, padayon ta. Tuloy ang ligaya o tuloy ang pagsama-sama.